For today's vlog is among i-share ni Tami ang among mga Tami. ay Tami di ay. Yeah. Ang among mga kuan So, mga Tami, ka ng virgin. okay. Okay. Ang mga reasons o Hanap- mga kaganapan sa among vlog. Yes. Nganong nag-vlog me. Anana. So, I hope mag-enjoy mo ani nga vlog and don't forget to like, comment and Follow. subscribe and follow the ay. God. So, first reason is tungod sa kuan, tungod sa kwarta. Oh, tungod sa kwarta. financial. Kay kuan kaning Praktikalo na karon oy. praktikalo na jud. Kwarta gid nga no. Edi man kaning Di ba siya dautan nga una-una? Pero kanang like, dako magud siya nga tabang for example, og wala. dako siya katabang sa kuha kay ano, single parents ko. I have 2 kids. Oh, og kailala mo ni Tami, kuan siya, na siya do ka anak, tas single parent siya. So, if ever magustuhan min ninyo, mag-subscribe mo O, i-follow or mong i-follow niyo page. mong page na maka-earn gid mi og profit, maka-earn mig kwarta. So, dako kay tabang saya Tas sa ako pod, tas like millionaire ta kay kuan. Dito mangilan og kwarta, which is dili man gid siya kuan, murag kita man tanan nag-need ana pero ang goal man namo is makatabang sa among pamilya ug sa uban. So, okay ra gid kaayo, dili lang ta greedy bitaw. So, muna siya ang first reason. So, ang among comfort guys, sa gusto pa may makahatag og kalipay sa mga tao o kaning sa pagani Good vibes, mga inana ba? Kay, ba? diba, pandemic karon dagan ang uban kay nga depressed, anxiety, mga ina. So, sa Ako among kay bisag duha ka buko anak guys, wala depressed oy, ginoo kaya oy. laban ba? Suko sa Laban. barang. Suko sa barang. Lagi, muna among kaduha nga reason nga nganong nag-vlog me nga kuan kay gusto mi maghatag kalipay. Una. At the same time pod malingaw pod mi. Nana bitaw. So, kay wala ay ra mo gud sige ra nigtanga sa balay. So amo na lang i-vlog na lang namo. Kung gusto pod mo ano lang. Ano ra? Tas Follow kuan na din guys, mo sa mong page. i-share na mo sa inyo nga kuan kaya bitong sa among vlog mga kuan gyud nga dili siya sayon bitaw maghimog mga funny video kay Dili gid kapoy kanang pero gusto na mo nga ma-work it unta ni. Di ba? kay dili ba worth it silando. Gani dili work it. Kuan kaning sa maghimog ka ng mga funny videos if makita mo sa among page na kanang alubay vibes i-follow ninyo kaning dili lalim kay kanang bitong Lisod bagununa. lisod bagununa kay ang time das usay pa kay gusto mi mag-post bali sa ibang post na adlaw or pila na ka video sa mga videos, post pero dili na mo makuan guys nga no busy mo gud mo ban guys ako wala ko problema guys kay naram ko sa balay perme nga kauban ako mga anak so akong mga igagaw busy man sila kay naa sila gatrabaho man sila sa balsa ba with kuan sila basta tara magbangka kan bangkero sila kato si Lando og si Rodolfo kato siya magsuon to sila tas cousin nila si Tami yes. Ako lang cousin nga pinakagwapa pero wala na bua agoy kasi sa among vlog or sa mga funny videos na mo, ako bali ang ga-direct. Ako magunaw sa content, ang sa pambuhaton. So kami na lang nagakuan bahala sa istorya basta kay gusto niya nga kani mo na yung buhaton so kami go lang pud ni kay di ba? So kung barang ang pinaka-premier gyud ana guys, kining si Tami, gusto gid siya mag-vlog, bitaw. So di mo kabalog mga edit guys kay ano kanang weak ya kong cellphone. Tuloy na siya nga. So nang call ko siya nga mag-vlog na lang kay naman siya i-vlog pero iyang gikuan. Katong vlog na ko sa una, Royville vlog, isa ako siyang gi-outro, ako siyang imong alubay vibes. Tungod lang sa mo kay murag ako pag gikopoy pud ko so why not ihatag lang sa ila kay kuan man. Si Aw, so basin dagan og audience. Ganahan pa mo lantaw. Muna siya mong kuan guys. Nana. So katapong doktor nga isa ka na mo ka video. So gusto na mo guys nga katapong gid mo makuha na mo kano busy mo kaya ko mga gago guys. So pasensya gid kayo sa naghulat. Ayo pa nga makasabot mo. Wala sa Lando or katong Teresa o Kati nga episodes kay busy kang uban. Ako wala ko problema kay nara ko sa balay pero ni. Kuan nga among buhaton guys is ipakita na ko sa inyo ang kuan na katong bag-o na mo nga gina-video which is katong doktor. Hi, good morning ma'am. Lingkod. Thank you, Doc. Okay, sige, okay. Kining, asa tong ibati ma'am? Sa tong tuyo? Lan akong ginawa, Doc. Tapos malaki akong tutulan ba. Dahil akong lawas po, malaki nanay ka panubos sa kuha. Okay, be. Tara, i-check na to, be. Malagi rin ay ba? Gasbang pagyod. Lagag panit ba? Mm. Sige. Ay, lagmas ka, miss?
Dok, nagmas ko, Dok. Ako, nagmas na. Sige, Muna, sige. Kako mo ba yung uso nga maskaron, Dok? Ay, okay. So, Oo. ako i-check mo na ha. Sige, Og Dok. okay pa ba? Hala, dagan kay problema. Sige. Sige, sige. Taan ta ka. Dok. Pero base sa akong diagnosis kay murag uga na gilay ka. Lagi, Dok. Uy, na problema lagi ko, Dok. Ngano uga man lugar? Wala man sila Lando nagkuhan sa kuha, Dok. Kung pa siya gibuwak ni Lando. Ay, okay, sige, sige. Tagan ta kag reseta. Wait, wait, usay nga lang gali, ma'am. 3, Na murag na po kay Alzheimer. Unsay mo ngalan? Ay, Teresita. Sige, sige, Teresita. Sige, Teresita, lang takagkuan ha. Kining isa ka pack nga formalin. Para sa ilo, Dok. Paano siya para tambal sa mga uga? Okay. Dito ka. Kano pala kung na yung mga anak, Dok? Basta, dito ka magpalit ani ilang sumo ha. Sumo nga puneraria. Dagan na dadto. Sige, sige, sige. Ano yung buhaton dito, Dok? Kaya ni mga, balik ko na ni siya, balik. Tagdos, raman yata ang silupin. Babalik kag isa ka pack ana ha. Saka bubalik ko dito, Dok. Next year. Sige, Dok. Salamat kay Dok, ha? Thank you. Sige, ma'am. Sige, ma'am. Salamat kay Dok. Good morning, Doc. Good morning, lingkod, sir. Sige, Dok. Sige, Dok. Sige, sige. Masay problema na to? Ilantan lang ko, Dok. Pila na kabulan? Tulo na kabulan, Dok. Ano ko isa ka problema, Dok? Unsa man? Unsa man Pag problema? magsutog mas baka siyog ka tawa. Ay, gamas, day ka? Abi, alo, mas, manday natural, manday ka na day. Abi, nakugkuhan na, kaning mas, ragid na siya nga kuhan. Paano ako niya ako mas kay, di ko kumukatawa. Okay. Sige, murag na problema imong utok, no? Abi? Na, murag na gid kay problema. Nadisgrasya ka, sir? Wala man. Murag na damage, mong nawong. Okay, sige. At gilantan gid ka, abi? Bugnaw man, sure ka, gilantan gid ka? Siya libo. Sige, atong ikuha na kaning temperature check. Sige, wait lang ha. Ano lang sir ha, butang lang. Okay, yan. Lang. Sige, ngitingog mo. Nga, babaw, sir. Kaning murag kailangan kag kuan, sir. Kaning isa ka pak nga Rexona. Sige, isitaan lang ta ka, sir ha. Ay, kuan. Nakoy, mas better ang nga kuan, nga solusyon. Tayubong. Tayubong? Wala ka kabaloan na. Wala. Na, dili ra siya pang kuan, pang pride. Pwede na siya sa ilok. Sige, tayubong. Tayubong. Dadto kailang Marisa magpalita. Ang Marisa. Prox 5, liko kilid. Ano ha? Sige. Isa ka pak imong parito na. Sige, Dok. Sige, Dok. Kaya sa pag-apply ani, twice a year. Sige ha. Sa isa ka tuig, kaya isa ra ka mag-apply. Okay ha. Naray mong resita, sir. Thank you, Dok. Sige. Di man ni ha, zone 3, prox 5, liko kilid. Sige, sige. Good morning, Dok. Good morning, sir. Lingkod, sir. Unsay problema na to, sir? Lain lang ginawa lagi, Dok. Ala imong ginahawa. Unsa gid imong galain kanang asa imong galain sa imong lawa, sa imong nawong, sa imong baga or sa man? Ang naong lagi, Dok. Agoy ka na. Sige, sige ha. Tabangan ta ka. Check upon ta ka. Sige ha. Hindi. Doon lang rin, sir. Talikod. Obo daw, obo. Sige. Kabalo na kung sa'yo masakit, sir. Pero, babaw kag baba, sir ba? Murag kabalog yapon sa tambalan. Sige ha. Tabangan ta, sir. Sige, sige mo ngalan? Rodolfo. Rodolfo. Sige, sir, Rodolfo. Sige. Ako resita sa imo, sir, kay balig isa ka tuig nga toothpaste o toothbrush. Sige. Magpalit gabang ka ilang Marisa, zone 3, prox 5, liko kilid. Ano ha? Tapos ang isa sa aircon. So, kailangan kag kuan na Solmax balig isa ni katuig. Tapos ang sumiyok sa, Dok. Para sa imong ubo, giubo ba ka ganina? Wala mo giubo. Giubo ka. Pag imay na kong ubo, giubo kag bawa pag ito imong baba. Sige, Dok. Sige ha. Ilang Marisa gyapon ka pagpalitan ni. Zone 3, prox 5, liko kilid. Sige. Thank you, sir ha. Balik kag kuan mga next year ka lang gatinga na ka. Sige. Thank you. So, katura among nahimo nga video karon nga day. So, ayop mag-enjoy mo og lantaw adto or you can check it sa among kuan, sa among page Alubay Vibes. So, ayop mag-enjoy mo ani nga vlog and don't forget to like, comment, and subscribe. Bye!